sundi lang ko, mga ilamay gamay higayon, kaninyo, dayon iyo, buksan nato ang atong mga kasing-kasing o ang atong mga idulungo sa atong Ginoo. Roman numeral 1. Dili responsibilidad sa tao ang pagtimbang-timbang sa iyang kaugalingon. Usually ang mga tao, kita, kung giisip nato ang atong mga kaugalingon nga mas habog, mas maayo ang ato ang mga ethics, ang ato ang mga moralidad, himuna natong sukdanan ang ato ang mga pagkamaayo ngadto sa uban. Pero sumala sa Hug 31 versikulo 6, nagingon dinhi, ipatimbang ko niya sa matarong nga timbangan. Ug masayod unta ang Dios sa akong kaligdong. So alang nato, sumala sa kasaysayan sa Biblia, wala na'y makatupong sa kaayo ni Job. Apan diha sa Biblia, iyang pagkamaayo, gibatukan siya sa ato ang Diyos, dumikan kay itimbang niya ang iyang kaugalingon, sumala sa iyang pagkamaayo. Maayo man, mga higala mga igsuon, na maayo tang tao sa katilingban. Pero ayaw gayon, himua ka na nga mo'y sugdanan, timbangan, aron nga ipausbaw nimo ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Ang may katungod lamang nga motimbang,